Time sa. Dili pwede nga di ka makabalo ni ini. Naatay dakong problema. Oh, problema jud siya. Labaw pa sa problema sa kwarta, labaw pa sa krisis na ginatubang nato karon sa kalibutan. Unsa ni nga problema? Ikaw ug ako, mga matay. Simba ko, Brad. Di ta maghisgot, ana. Hisgutan man o dili, mao man gyud ang kamatuoran. Kitang tanan, mga matay. Pwede sa sakit, pwede sa aksidente, pwede sa katigulangon. Na gani natulog ra, wa nakamata. Matod pa, ang kinabuhi way siguro, pero ang kamatayon sigurado. Kuyaw hisgutan, pero mao man gyud ang kamatuoran. Kinsa man pud ang ganahan mamatay. Pagkapait ba hunahunaon nga gibuhi ra ta para mga matay sa unahan. Ug taliwala pa jud sa pagkatao hangtod sa kamatayon, ana ay mga kadautan, kalibog, ug kasakit nga atong masagubang. Kakapoy ba? Way lami ang kinabuhi, pero dili sad ta ganahan mamatay. Makalibog, no? Nganong niabot man sad ta ani nga sitwasyon? Aduna ba'y solusyon o kagawasan gikan aning pitos nato nga kahimtang? Sa tinuod lang? Naa. Pero para masabtan nimo ang sitwasyon, kinahanglan nimo dawaton ang realidad na adunay Dios. Yes, Ginoo. Dios. Dios nga siyang naghimo sa langit ug sa yuta. Dios nga naghatag kanatog kinabuhi. Dios nga gamhanan, hingpit ug walay katapusan. Kana siya nga Dios. Mausab siya nga Dios ang nagpadayag sa iyang kagalingon pinaagi sa iyang mga pulong. Ingon siya nga sa sinugdan gihimo niya ang tanan nga maayo ug walay ikasaway. Hingpit man siya nga Dios. Mao nga di gyud siya masayo. Unya sa iyang hulagway gihimo niya ang tao. Mao nga sama niya aduna tay panabot, pagbati o kabalo kung unsay insakto o unsay maayo. Sa tanan niyang binuhat, walay labaw pang higugma ang Diyos gawa sa tao. Apan taliwala sa pagkamaayo sa Diyos, nahulog gihapon sa sala ang unang tao. Ug sa ilang pagpakasala, kita sab nahimong makasasala. But pasabot, bisag kabalo taon sa insakto, mas normal alang kanato ang magpakasala. Mas sayon mamakak kaysa mo sultig tinuod. Mas sayon ang magpataas og garbo kaysa magpaubos. Ang bata, bisag dili mo tudluan, mangaway, mamakak, makabalo man gyud na sila. Pamatuod nga kita jud tanan makasasala. Ug tungod sa atong mga sala, nahimulag ta niya. Karon hunahuna ang tanang maayong butang, gugma, kinabuhi, kalinaw, kalipay, kaayuhan, ana-ana tanan sa Ginoo. Unya nahimulag ta sa imong paminaw, unsa kay mahimong resulta ana? Nakuha nimo kung nahimulag ta sa Dios nga tinubdan sa tanang maayo. Ang mabilin kanato mao ang kasakit, kadaot, kapitos ug kamatayon. Ug dili lang kana tungod kay ang atong mga sala pagsupak sa dili matapos nga Dios. Human sa pisikal nga kamatayon, ang silot sad nga naghulat dili sad matapos. Gitawag kini nga impyerno. Ug didto sunugon ug magantos ang makasasala hangtod sa kahangturan. Pero maayo man ang Dios, dili ba? Mahigugmaon, dili siguro ta niya itambong sa impyerno kay buutan man siya, di ba? Oo, maayo siya, mahigugmaon, buutan, pero tinuod ni silang tanan tungod kay hingpit man siya. Perfect ba? Ug tungod kay hingpit man siya, hingpit sab ang iyahang hustisya ug ang iyang pagkamatarong. Ug ang iyang hustisya mo'y magduso kaniya nga silutan ang tanan nga adunay sala. Bad news. Kitang tanan na ay sala. Ug sakto na ang usa ka sala para itambong ta sa ikaduhang kamatayon. Sa mao nga realisasyon nga kadaghanan kanato nagasimba, nagatabang sa isig katao, nagapaningkamot nga mahimong matarong, nagapanghinaot nga matabunan sa atong mga maayong buhat ang atong mga kalapasan. Mao man siguro ang pamaagi para mapasaylo ta ug mabalik sa Dios. Dili ba? Sayop gihapon. Dili mapapa sa bisag unsang maayong buhat ang atong mga sala. Walay gikan kanato nga makaluwas kanato. Dili ang imong pagsimba, dili ang imong mga halad, dili sab ang mga pag-ampo sa laing tao alang kanimo. Matud pa siyang pulong ang tanan natong paningkamot sa pagkamatarong daw trapo lang o hugaw nga panapton sa iyang atubangan. Nasabtan ba nimo ang atong kahimtang? Kitang tanan makasasala, sala ang hinungdan sa miserable nato nga kinabuhi. Sala gihapon ang rason nga maimpyerno ta pagkamatay nato.
ug walay gikan sa tao nga makaluwas kanato sa silot nga walay katapusan. Pero naay mayong balita alang kanimo. Bisan tuod nga walay gikan sa tao nga makaluwas kanato, adunay gikan sa Dios nga makatubos kanato gikan sa sala ug sa kamatayon. Tingali nakadungog na kakaniya. Siya si Kristo Jesus. Kapin 2,000 katuig ang milabay, gipadala siya sa Dios Ama nganhi sa kalibutan. Natawo siya og nagdako sa usa sa pinakalisod nga kahimtang sa kasaysayan. Ang tanang kalisod o pagsulay nga maagian sa tao, nasinati isab niya. Ang kalainan lang, kay wala siya nahulog sa pagpakasala. Ha? Nabuhat na niya? O, siya lang ang nabuhi sa makasasala ang kalibutan nga wala siya nabulingan sa sala bisag gamay. Nabuhat na niya tungod kay dili siya tao lang. Siya ang anak sa Dios. Siya ang Mesiyas, manluluwas, ang nating karnero sa Dios nga maoy nagkuha sa sala sa tibuok kalibutan. Natuman kini sa dihang siya gilansang, nagantos og namatay didto sa krus sa Kalbaryo. Ang iyang pagkamatarong maoy gipuli sa atong pagkamakasasala. Ug tungod kay ang bayad sa sala kamatayon man, siya maoy namatay alang kanato. Ang matarong maoy namatay alang kanato nga dili mga matarong. Ug tungod kay siya man ang anak sa Dios, human siya gilubong sa ikatulong nga adlaw na banhaw siya. Gawa sa pagpildi niya sa sala, iya pag yung gibuntog ang kamatayon. Usa kini kapag pamatuod nga siya lang gayud ang pamaagi nga mapasaylo ta sa atong mga sala. Ug pinaagi kaniya, makabaton tag kinabuhing makahuluganon ug kinabuhing dayon. Laktod nga pagkaistorya, walay laing gihatag ang Dios nga makaluwas kanato gawas kang Kristo Jesus. Gibuhat niya kini dili tungod kay angayan tang luwason, dili jud tungod ra jud ni sa iyang hingpit nga gugma ug grasya. Siya mismo ang nag-provide aron ma-satisfy usab ang iyang hingpit nga hustisya ug pagkamatarong. Kini nga kaluwasan dili ni gikan sa ato. Hinunoa, iya kining gihatag kanato ingon nga libreng gasa, walay bayad, pwede mabatunan sa bisag kinsa nga mudawat kang Kristo Jesus. Unsaon pagdawat? Pinaagi sa pagtuo. Dili kini pagtuo lang nga adunay Dios. Apan pagtuo nga motulod kanimo sa pagpaubos, pag-angkon nga ikaw, ako, sama sa tanan, usa ka makasasala. Pagtuo nga ang gibuhat ni Jesus sa krus, igo na, alang sa kapasayloan sa imong mga sala. Ug pagtuo nga si Kristo Jesus lang jud ang tinuod nga Ginoo ug manluluwas. Wala nay lain. Ginoo siya nga atong alagaran, Ginoo nga atong pagailhon ug pagatumanon sa tibuok nato nga kinabuhi. Nasabtan ba nimo ang kinatibuk ang mensahe niini? Kung wala, pwede ra jud nimo mabalik o ma-review kini nga video. Pero kung nakuha nimo nga anaa kita sa alaot nga kahimtang atubangan sa Dios, ug na-realize nimo nga si Kristo Jesus lang jud ang makaluwas kanato ug dili ang ato ang kaugalingon, unsa man ang imong desisyon karon? Imo bang ipalabay kini nga mensahe o magpadayon ka sa imong nagkadelikado nga kinabuhi? O uban sa pagsabot, nagtuo ka sa kamatuoran niini ug buot nimong dawaton si Jesus karon? Kung ang imong gusto mao ang pagdawat kang Kristo Jesus, sangpit kaniya sa sama niini nga mga pag-ampo. Ginoong Jesus, gikanahanglan ko ikaw. Akong giangkon nga usa ko ka makasasala nga angayan ra untang silutan. Apan nagatuo ako nga dito sa krus sa Kalbaryo, ikaw nag-antos ug imong gibayaran ang silot nga alang unta kanako. Nagatuo usab ko nga wala ka nagpabiling patay sa lubnganan. Hinunoa, ikaw nabanhaw ug gibuntog ang kamatayon. Tungod niini nga kamatuoran, ako nagapaubos karon ug ginasalikway ang kinabuhing masinupakon kanimo. Pasaylo ako, Ginoo. Ginadawat ka nako karon, O Jesus. Ingon nga akong Ginoo ug manluluwas.
Kun iko sa imong espiritu ug himuha ang akong kinabuhi nga makahimaya kanimo. Ginoong Dios, salamat kaayo sa imong dakong gugma ug grasya. Kining tanan akong ginapangayo ug gidawat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kung imong gisugid kini ng mga pag-ampo o niampo kag sama ni ini, congratulations. Anaa nakakaron sa pabor sa Dios. Tungod sa imong positibong pagdawat ug pagtuo, anaa nakaron si Kristo sa imong kinabuhi. Atubangan sa Dios, bag-o na kang binuhat. Dili na ka paninglan sa kamatayon sa impyerno, kay gibayaran naman niya kining tanan. Sugod karon, masinati nimo ang iyang giya ug gahom sa dihang magkinabuhi ka alang kaniya. Makaatubang gihapon kag mga tentasyon ug mga pagsulay. Pero tagaan na kag kusog ug mga pamaagi sa Dios aron ikaw magmadaugon. Dili na jud ka mag-inusara. Uban na sab ka karon sa pamilya sa Dios. Matod pa sa iyang mga pulong sa tanan nga nidawat kaniya. Sila nga nituo sa ngalan ni Jesus, kanila gihatag sa Dios ang katungod nga mahimong mga anak niya. Karon nga naa nakakang Kristo, dasigon ta ka nga makikita sa mga sama nimo nga nidawat og nituo kang Kristo Jesus. Makatabang ang kapwa magtotoo sa imong pag-uswag diha sa pagpangalagad sa Dios. Posible ang isa kanila ang tao nga mao'y nag-share kanimo niini nga video. Pakikistorya kaniya may tungod aning imong desisyon nga gibuhat karon. Pwede sab nga padadan ko nimo og direct nga message diri dapit nga FB page. Sa makaya o pinaagi sa grasya sa Dios, tabangan ta ka nga makakaplag og grupo nga makatabang sa imong espirituhanong pagtubo. Uban sa Dios, gikalipay nako ang imong nahimong desisyon karon. Salamat kaayo sa imong gigahin nga panahon sa pagtan-aw ani nga video. Feel free to share this sa tanan nimong mga kaila. Hinumdumi, ang kaluwasan nga anak ang Kristo dili lang alang sa mga pipila. Hinunoa, kini alang sa tanan nga makadungog ug mutuo kang Kristo Jesus. God bless. I hope to see you soon.